Sikop ang 31 anyos nga lalaki human pasanginling na nion ug kutsilyo kay nasuko nga wala pautanga ug wala dawata ang gitanyag nga giingong shabu isip bayad sa pagpatubil niini og gasolina. Nahitabo kini sa usa ka gasoline station sa National Highway sa Barangay Langtad, Dakbayan sa Naga. Gireklamo sa pump boy ug sa motorista ang nagpatubil sa City of Naga Police nga suspect nga taga Dakbayan sa Karkar. Nasuko matud pa ang suspect nga wala pautanga ug wala tubili ang iyang motorsiklo nga mipasalig nga mobayad ra. Mibunot matud pa og kutsilyo dihang mitanyag kini og sachet nga shabu isip bayad apan wala kini dawata sa pump boy. Daling mibiya unta ang suspect. Apan sa follow-up operation sa City of Naga Police, kauban ang usa sa mga biktima nga mo'y miila sa suspect. Misuway paunta kini pag-ikyas apan nawagtangan kini og kontrol sa gimanehong motorsiklo ug natumba. Maong nasikop kini. Nasakmitan ang suspect og unom ka putos sa gidudahang shabu. Samtang nahibaw-an nga ang motorsiklo niini kinawat sa Dakbayan sa Karkar niadtong Lunes. Gihimakak sa suspect ang pasangil. Hinuon miangkon kini nga misuway siya pagbayad gamit ang pakete sa shabu.